uban sa mahal nga Birhen Maria, diha sa kaputli sa kasikasing, og ni San Roque atong segundo patron, og ni San Bernardo nga abad, atong sugdan ang pagsaulog ni Santos nga misa, sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Magigsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Danon ta kita niya ngadto sa kinabuhian. Amen. Magampo kita. No Dios, mihimo ikaw kang San Bernardo nga abad, nga nagdilab sa gugmalang sa imong balay, ug maghayag siya og mga puno sa ganasig dinhi sa imong simbahan. Itugot nga pinagi siyang pangama, kami magmaynuton sa mausap nga espiritu, nga magalakaw kanunay nga mga anak sa kahaya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya, ang tanang mga tao sa Sikem ug sa Betmilo nagtigom ug nangadto sa sagradong tugas sa Sikem. Ug didto gihimo nila hari si Abimelech. Pagkadungog niini ni Hotam, miadto og mitindog siya sa tumoy sa bukid sa Herezan og misinggit kanila. Pamati kamo kanako, mga lumupyo sa Sikem, ug pamation unta kamo sa Dios. Kaniadto ang mga kahoy nangadto aron pagpilig hari alang kanila. Giingnan nila ang kahoyng olibo. Harii kami, ug mitubag ang olibo. Talikdan ko ba ang akong lana nga gigamit sa pagpasidungog sa mga Dios ug sa mga tao, aron lamang pagmando kaninyo? Unya ang mga kahoy mingon sa kahoyng igera. Harii kami, apan mitubag ang igera. Talikdan ko ba ang matamis kong bunga aron lamang sa pagmando kaninyo? Busa ang mga kahoy miingon sa ubas. Dali nga ri ug harii kami, apan mitubag ang ubas. Talikdan ko ba ang akong bino nga naglipay sa mga Dios ug sa mga tao aron lamang sa paghari kaninyo? Unya ang tanang kahoy miingon sa sampinit. Dali nga ri og harii kami, mitubag ang sampinit. Kun buot gayud kamong pahari kanako, ngari kamo og pasilong sa akong landong. Kun dili kamo, mugula ang kalayo gikan sa sampinit, ug sunugon ang mga sedra sa Lebanon. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. O Ginoo, sa imong kusog ang hari nalipay, sa imong kadaugan nagsadya siya pag-ayo. Gihatagan mo siya sa gipangandoy sa iyang kasing-kasing. Wala mo siya didin sa tinguhan sa iyang mga ngabi. Kay gitawat mo siya uban sa daghang panalangin. Gibutangan mo ang iyang ulo ug purong-purong sa lubos nga bulawan. Nangayo siya kanimo sakit na buhi. Gihatagan mo siya sa hataas nga mga adlaw hangtod sa kahanturan. Dako ang iyang himaya diha sa imong kadaugan. Kahalangtod o kasanag imong gituga kaniya. Kay imong siya gihimo nga usa ka panalangin sa kahanturan. Gilipay mo siya
Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus bisugilon ning sambingay ngadto siya mga tinungnan. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan. Nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahon. Miuyon siya paghatag kanila sa nanang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. O gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug dito nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan. O katagan ko kamong gustong suhol ug nangadto sila. Unya sa pag-alas 12 ug sa pag-alas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado. Ug dito nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag, kay wala may patrabaho kanamo. Ug mingon siya kanila, kun mao kana, trabaho sab kamo dito sa akong parasan. Sa pagkasawumsum na, ang tag-iyam ingon sing kapatas, tawga ang mga mamumuo o hatagi silang suhol. Unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho o ipaulahi katong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa galon. Mingon sila, kining matawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulo sa usa ka oras. Samtang kami nagtrabaho sa adlaw o napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga mo gihatag kanamo. Ang agalon bitubags sa usa kanila, migo, pamati. Wala ako manglimbong kanimo. Kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol pauli sa inyo. May akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga kung gihatag kanimo. Wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta? Sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon? Kay ako manggihatagon man. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa Panginoon. Busa, kadtong naulahi, mahiuna. O kadtong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Muna ko'y pangutana ninyo. Unsay anaan nato nga dili makita sa ubang mga tao nga bisan magkausa wala gyud makasulod sa simbahan. Unsay naan nato nga wala sa ubang tao nga wala gyoy higayon bisan usa nga makapahimulos sa mga Kristiyang espirituhanon nga tong sayon nga maangkon sa matag higayon nga mangayo ta sa mga sakramento o panalangin. Unsay naan nato? Unsay nakapahimo nato nga sayon ra kay ta nga muslod sa simbahan? Unsay naan nato nga sayon kay ta nga moapil o mga kapunungan, different ministries in the church o laglaing mga mandated organizations? Unsay nakapalahi nato sa uban? Kinsay magatubag? Kay ako pa ning gipangutana po sa akong galingon ba? Unsa may naan ako, no? Nga mo'y nakapalahi nako sa uban. Unsay naan ako nga sulod sa pila ka tuig ako karon niabot na sa paligod nga 59 banchiko na katuig sa pagkapari. Nganong nakaabot man ko nining tuiga karon? Unsa may naan ako? Ug ang tubag nako sa mga pangutana may suon, ang anaan nako nga may nakapalahi kanako sa uban nga bisan magkasa wala gyud higayon nga makataak sa simbahan. Mao akong pagkabinunyagan. Ang atuang nga pagkabinunyagan ug ang gasa sa bunyag nga atong nadawat. Kay diha sa bunyag gihimo kita sa Ginoo nga bag-ong mga binuhat. In the sacrament of baptism, we became a new creation. Kamo mga sisters, dili mo mamahimong madre kung wa mo'y bunyag. Kamong mga minyo, dili mo makasal kung di mo kapakita og baptismal certificate. Tinuod dili. Kadtong gusto mo appeal o mga lalaing mga ministries, then laing nga mga mandated organizations, dili ingon na nakasayon nga maka-appeal mo kung kamo dili mo pinunyagan. That makes the difference. Our baptism. Something that we share in common. Nauna ba ta sa pagtuo? Nauna ba tagsud sa usa ka ministry? O sa usa ka mandated organization? O dugay na ta? That we all share in common. Our baptism. One baptism, one faith, and one Lord. Muna kung makita ni nato may isuon, nga after all, we have a common baptism. One faith, one Lord. Nga sa ato pa, we are all blessed with the same grace, the grace of redemption. Para nako, there is no room for envy. Walay luna nga mobati kitag kasina sa atong isikataw
nga susamag pagtuo, susamag bunyag, susama o Ginoo, there's no room for us to get envy. Kay kitang tanan, pulos man tan nakadawat sa mao gihapon nga gasa. Ako ning gihisgutan magsuon, tungod kay kining atong ebanghelyo karon, para nako, nagpahinomdom ni kanako, kaninyo, kanatong tanan. Sa usa ka gasa nga tong naangkon, gikan sa pagkamatarong, gikan sa kaayo, gikan sa pagkamagatagon sa Ginoo. Sa ebanghelyo karon atong makita kining usa ka tawo nga sa iyang kaayo, sa iyang katarong, sa iyang pagkamagatagon ba, mihatag og opportunity, kahigayunan sa mga tao nga walay trabaho. This person gave an opportunity for this people nga wala gyud taon katagi o kigaw sa pagtrabaho ba, no? Pero ang nitabo manggon, ang nitabuan kay pipila kanila nagbagulbol, wala mahimot sa gipakita nga pagkamagitagon sa mga tao na ulahing nagtrabaho. Nga ang nindot unta nga attitude ani niya, nga malipay siya. Imbis masina siya ba? Malipay unta siya mga magtanaw sa ulahing nagtrabaho nga nakadawat sa samang suhol yang nadawat. Makaingon ta siya, mayuha ning akong agalon, manggihatagon magkaayo. Nga bisan kini siya naulahi mantan ni siya, gamay ra jud ang oras pagtrabaho, pero giyatagan man siya sa samang suhol. Total, wa may mawa, no? Way mawa atong unang gipatrabaho. Tungod kay nakadawat man pud siya sa samang suhol nga gidawat adto. Ang nakaapan lang niya kay ang gikwinta ba, nangwinta siya. Gikwintahan niya ang agal nagpatrabaho niya ba, nga tibok adlaw mi. Yung maura ning among madawat. Murag di man ni makiangayon, di man ni makaturunganon. Pero unsa may giingon sa nagpatrabaho, migo, wa jud ko manglimbong nimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Mauna lang kasabutan, no? Nangwinta kadto maong magtrabaho nga sayo kaayos kabuntagon. Pasabot mga igsoon, I deserve more. I earned more. Pero wala niya makit nga nagdepende ra gyud siya sa pagkamangyatagon sa iyang agalong nga mao nagpatrabaho niya. Kay kung wa pa siya tagay higayon, di siya wa siya trabaho. Kana unta ba? Kana lang yun. Di na lang siya mangwinta. The fact nga gitagaan siya kahigayunan ba is already a reward in itself. Kana lang. Nindot na kayo na. Nga gitagaan siya opportunity nga makatrabaho siya. Total, may lang sabot nga makadawat siya sa suhol nga dawaton sa usa ka trabahante nga nagtrabaho sa tibok adlaw. Di ba? Way malkansi.
Nga sa ato pa maigsoon ang punto din sa itong Ebanghelyo ba? No? Dili yun nato kwintahan ang Ginoo. Di ta moingon ba nga nauna man ko ano niya? Dugay naman ko aning kapunungan. Kinibag-o man lamang ni siya. Ngano man nga kini siya abunda man kay ni. Ako dugan akong nagsimba, wa magyoy asinso sa akong kinabuhi. Kinahanglan mga igsuon sa tanang higayon sa atong kinabuhi ba? Maogi para nako ang ngayan gyud tang magpasalamat sa Ginoo sa bisan unsang maabot sa atong kinabuhi, magamay magbadako. Tungod kay sa sinugdanan, nakadawat naman kita og grasya ug panalangis Ginoo. Kana lang yun ang gasa sa grasya nga itong nadawat sa panahon nga kita gibunyagan, nga mo'y nakapalahi nato sa uban ba? Nanapangutana, are we grateful for that grace? Mapasalamaton ba ta? Sa grasya sa bunyag nga itong nadawat, nga tungod sa mong grasya sa bunyag nga itong nadawat, makalaom kita nga sa panahon nga doon natay panginahanglan sa Ginoo, sa panahon nga gusto tang mangumpisal sa iyaha, naading sa karabinto sa pagpaghiuli. Mapasalamaton ba ta sa grasya sa bunyag, kay mao ni ang naghatag kanato kasayon sa pagdawat ni Kristo diha sa santos nga misa. Are we grateful nga tungod sa atong pagkabinunyagan, doon natay katungod sa pagpangayo sa mga sakramento? Are we grateful nga tungod sa atong pagkabinunyagan, doon natay pribileyo, gitagaan tag pribileyo nga kita makaserve ta as lector, as Eucharistic ministers? Kay kining tanan nahitabo ni sa atong kinabuhi, naa kita karon nagkatapok. Tungod kay nakadawat kita og usa ka bunyag, usa ka pagtuo, usa ka paglaom, ug usa ka Ginoo. O kining tanan maisuon kung ato ning tan-awon, gihatag ni sa Ginoo kanato tungod sa iyang katarong, tungod sa iyang kaayo, ug tungod sa iyang pagkamaghatagon. Nga kung buot yun natong tan-awon, ang gasa sa pagtuo, gasa sa grasya nga makasantos kanato sa panahon nga kita gibunyagan, atong tan-awon nga ang Ginoo gyud nagsugod niini. Naliman ka na? Ang atong kaluwasan mismo ang Ginoo may nagsugod niini para nato. All we have to do is to continue to sustain ang unsay gisugdan sa Ginoo sa atua. It is Christ, it is God who initiated the work of salvation in us. Pero pangutana niya na, are we generous sa atong paghatag po sa atong kagalingon, sa buhat sa Ginoo sa pagpangluwas nato? Are we faithful in our baptismal promises? Kay para nako, mga igsuon, it is always a challenge for us to live on a daily basis our baptismal promises. Dili nga mahitabo to sa usa lamang kay gayon. Kay para nako kinahanglan puy-an gyud nato ang atong pagkabinyagan ug ang mga saad sa atong bunyag. Kaya ang tanan nga naa nato gasa kana sa Ginoo. Ang grasya nga atong nadawat, grasya sa kaluwasan nga atong nadawat gikan sa Ginoo, gikan kana sa iyang pagkamangitagon. And let us try to claim it. Kay ang atong kinabuhi hinulaman ra gyud sa Ginoo.
So timanan nato maigsuon ang bunyag mo'y nakapahimo natong bago nga mga binuhads ug anak sa Dios. Amen. Manindo, mga pag-ampos katawhan, ang mga pamaagi sa Dios dili sama sa atong mga pamaagi. Makadangop kita kaniya diha sa pag-ampo, sayod nga mamati siya ug dili gayud kita niya pakyaso. Magampo kita, amahan pamatia ang among pagampo. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga misyonero ug mga magwawali, magmadasigon ug malahutayong musangyaw sa Ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita. Nga mga lagad kita sa Ginoo ug sa usag-usa, sa walay pagpaabot ug mga merito ug mga ganti, hinuon tungod sa kamanggihatagon sa atong mga kasing-kasing. Magampo kita. Nga sila nga walay trabaho, makakitag trabaho sa labing madaling panahon. Magampo kita. Nga ang mga masakiton ug mga nanag-antos, mahupay pinaagi sa kaluoy ug pagsabot sa ilang mga kabanay ug kahigalaan. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangyong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga sila nga sa tumang kasibot, naghago dinhi niining kinabuhia, makadawat sa ilang angayng ganti, didto sa langitnong gingharian sa Dios. Magampo kita. Ginoo among Dios, kami ang imong mapamasanong mga alagad. O mga alagad kami kanimo kutob sa among mahimo. Apan sayod kami nga ikaw haduol ka namo o nga imo kaming panalanginan sa tanang maayong mga butang tungod kang Hesus among Ginoo. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gangin sa sakripisyo dawatong ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Ginoo, naghalal kami sa sakramento sa panag-ius sa panagdait, nga nasi mong kahalangton, kami nga naghandom kang San Bernardo nga ba, nga dungganan sa pulong sa buhat, maningkamot ang dagay dalang sa kayo sa simong siman, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan,
na ngay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayo sa tanang dapit, kay mong itugot nga magsadyang simahan, diya sa fiesta ni San Bernardo nga abad, sa ingon ngay mo kaming giligwan pinagi sa panakingnan, sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming ituluan pinagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan pinagi sa iyang panganiya, nga makapaymot gayon kanimo, ug busa, uban sa panon sa mga angelong mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon, sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ng imong Espiritu, aron pagsantos ni hining mga gasan, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipigas og mihatag niini, ngadto siyang mga tinunan og miingon. Dawat kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mga akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini, ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo, buhata kini, aron paghandom ka nako.
Kini ang misteryo sa pagtuon. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nigpaan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan matubang maulangan kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiyusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga mong giampo nining misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang putli nga bana. Uban ni San Roque. Uban sa mga apostoles ni San Roque ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubud-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo magkagagahom nga mahal. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagdawag sa Dios ug atong Amahan ug busa mga has kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ni imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salag maliw sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kundi lang pagsalig sa mong simbahan, o kasibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw kayosa, ikaw nga buighari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa ninyo. Ipakita ang pag-inigsunay, panagdait manaa ninyo.
Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alan sa panihapon sa Ginoo. Ginoon ko ay makalawat kanimo pamulaman. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ang kalano nga mo gikalawat Ginoo, nining pagsaulog sa fiesta ni San Bernardo, magpadayon ta sa imong buwan sa pagluwas kanamo. Dinasing siya mga panigingnan o tinudluan siya mga pagtulunan. Madani unta kami sa paghigugma sa imong pulong nga nagpakatao nga mao si Kristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, lakad kamo sa kalinaw, aron paghigugma o pag-alagad sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Mga igsuon niining adlong Miyerkules uban sa pagampo ni Maria atong inahan sa kanunayng panabang ug kang San Bernard. Kansang handumanan gisaulog sa simbahan karon, ihalad nato atong mga pangamuyo pinaagi niining santos nga misa. Aron maandam kita pagsaulog niini, hinulsulan nato atong mga kasaypanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako iamot sa una-una, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan kong buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, at tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ko'y ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Diyos, mihimo ikaw kang San Bernardo nga abad, nga nagdilaab sa gugmaalang sa imong balay, ug maghayag sa kapuno sa kadasig dinhi sa imong simbahan. Itugot pinagi sa iyang pangama, magmainiton usab kami sa Espiritu, nga maglakaw kanunay isip imong mga anak sa kahayag. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya ang tanang mga tawo sa Sikem o sa Bitmilo nagtigom og nangadto sa sagradong tugas
sa Sikkim ug dito gihimo nilang hari si Abimelech. Pagkadungog niini ni Jotam, miadto ug mitindog siya sa tumoy sa bukid sa Gerizim ug misinggit kanila. Pamati kamo kanako, mga mulupyo sa Sikkim, ug pamation unta kamo sa Dios. Kaniadto ang mga kahoy nangadto aron pagpilig hari alang kanila. Gingan nila ang kahoyng olibo. Harii kami, o mitubag ang olibo. Talikdan ko ba ang akong lana nga gigamit sa pagpasidungog sa mga Dios o sa mga tao aron lamang sa pagmando kaninyo? Unya ang mga kahoy miingon sa kahoyng igera, harii kami. Apan, mitubag ang igera. Talikdan ko ba ang matamis kong bunga aron lamang sa pagmando kaninyo? Busa ang mga kahoy miingon sa ubas, dali ngari og harii kami. Apan mitubag ang ubas. Talikdan ko ba ang akong bino nga naglipay sa mga Diyos o sa mga tao aron lamang sa paghari kaninyo? Unya, ang tanang kahoy miingon sa sampinit, dali ngari og harii kami. Mitubag ang sampinit, kun buot kayod kamong pahari kanako, ngari kamo og pasilong sa akong landong. Kun dili kamo mugula ang kalayo, gikan sa sampinit, og sunugon ang mga sidro sa Lebanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Naghatag og kalipay sa hari. Ginoo kusog, naghatag og kalipay sa hari. O Ginoo sa imong kusog ang hari nalipay. Sa imong kadaugan nagsadya siya pag-ayo. Ihatagan mo siya sa gipangandoy sa iyang kasing-kasing. Wala mo siya din sa tinguha sa iyang mga ngabi. Naghatag kalipay sa hari. Kay gidawat mo siya uban sa daghang
siya sa kalipay sa imong atubangan. Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Manindog palihog. Ang Ginoo mana kaninyo, Malausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Di bayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus misugilo ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog husto nga suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagka-alas 12 ug sa pagka-alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw? Sila mitubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawumsum na ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, kauga ang mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tawo nga mitrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan paniini, imo silang gihatagan sa samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati. Wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Maoy akong kabubuton nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod paggamit sa akong kaugalingong kwarta sumala sa akong gusto? Unasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, busa kadtong naulahi, mahiuna. Ug ang nahiuna, maulahi. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw o Kristo. Ang lingkod palihog, mga igsuon, maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon, usa sa common denominator natong tanan nga ni adinhi karon, mao ang matag-usa nato, buot gyud ta nga magmalipayon. Amen?
And ay usa ka bright kayo nga tao sa karaang panahon, gihingan lag Aristotle, ingon siya, the basic orientation of man is to search for happiness. Kung computer pata, maunay atong firmware, mauna ang atong wiring sa atong huna-huna o kasing-kasing nga malipay kita. Apan na ay panultihon nga nagkanayon, the enemy of happiness is comparison. The arch enemy of happiness is comparison. For example, nalipay taron pananglitan sa atong bagong cellphone. Kung mutanaw ta sa uban, naamang yo'y mas high-tech paana ug makabhangan ang atong kalipay. O dili ba ka inigsunod nga mga bula na ano sa'y bagong mugawas ug makunhod ang atong kalipay. Ang kaaway sa kalipay, mao ang pagkumpara sa kaugalingon ngadto sa uban. Ug mao gyud nay nahitabo sa atong ebanghelyo karon, kining unang gipatrabaho ni agree baya sila nga usa ka denaryo ang adlaw nila. Apan tungod kay nitan-aw man siya sa uban, wala na ni nakapalipay kaniya. Sa atong kaugalingong kinabuhi mga igsoon, mao di ay ni ang challenge atong mabitbit karon. Unsaon di ay nato nga ato yung mahuptan ang kalipay. Na ay duha ka practical tips atong mapunit sa atong ebanghelyo. Number 1, focus on the gift. Focus on the gift. Dili pa kayo dugay, dito ko sa usang parokya, kay hinumdum mo atong bagyong Odette mga igsoon. Run out man to, walay signal, wata na. Nag-standby ko dapit sa opisina dito sa Mandawi. Nakadungog bitaw kog usa ka inahan. Naghalad og misa pasalamat. Wa man gyoy lingaw ni adto, akong gihinabi ging nanako nay. Wala na bungkag ang inyong balay. Ingon siya, tangtang among ato pader. Wag tang ang kisami bag-o ra ba taon tong pintal. Apan, miingon ko, nagpamisa pasalamat lagi kanay no? Ug miingon siya kanako, mga butang pader, makit-an raman nagbalik. Apan, ang akong buot, ipasalamat sa Dios nga iniglingkod namo sa among kananan. Naapa ang akong pamilya, labi na akong mga anak, kinsa mao'y gipahinungdan ako sa sakripisyo adlawng tanan, ug tungod ni ana nadasig ko sa pagbangon ug sa pagpaningkamot kay naaman sila ang akong gihigugma ug gihalaran sa sakripisyo adlawng tanan. Katong iyang gipaambit is an example of focusing on the gift. Daghan kayong mga butang wa gyud tay control mga igsuon, mga katalagman, problema, wa gani tay control kun naay tawo dihang wa gyud lingaw. Bantayan ra ang imong sayop. But there is always something within our control. Where do we focus our gaze and our attention? Focus on the gift. Because when we focus on the gift, it draws our eyes to the giver of the gift. Ug mao ni ikaduha ug katapusang challenge atong mabitbit karon. The key to genuine and lasting happiness is when we offer our gratitude to the Lord who is the giver of everything that is good in our lives. Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, usa ka denaryo ang suhol sa matag adlaw. Matod pa sa mga batid sa balaang kasulatan, allegory ni siya sa kinabuhi sa tao ug ang atong pagkakaplag sa langit nung gingharian. We might find the Lord sa atong childhood kay nindot ang upbringing sa atong pamilya. We might find the Lord in the middle of our lives kay gipaila-ila ta sa atong hinigugma, sa atong asawa, sa atong bana ngadto sa Dios. We might encounter the Lord at the end of our lives sa dihang nagtinga na ta, nakapahinulsol ta ug nangalawa ta, nahimamat nato ang Dios sa katapusang mga takna sa atong kinabuhi. Regardless of where we encounter the Lord,
we encounter Him who is the gift that is ang bugtong maoy makatagbaw sa atong kalag ug kasing-kasing. Ug siya maoy tinubdan sa kalipay nga dili gyud mo kunhod, dili gyud mawagtang. Bisan pa man sa kahamugaway o sa kapitos, anaa ang kalinaw ug kalipay sa panimalay kay ang Dios maoy tinubdan niini. Focus on the giver of the gift. Mao nga tinabangan sa pagampo ni Maria, our Mother of Perpetual Help, ug ni Saint Bernard kansang piyesta karon. Sa atong pagkalawat, unta makaplaga nato ang kalipay nga gipangita sa atong kasing-kasing. Kalipay nga dili lumalabay, hinunua kalipay nga mulungtad hangtod sa kahangturan, because we acknowledge our gift and we praise Him who is the giver of those gifts. Manindog palihog, katiling banong pag-ampo ang atong tubag. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang mga misyonero o mga magwawali, magmadasigon o malahutayong musangyaw sa Ebanghelyo sa Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga mga lagad kita sa Ginoo ug sa usag-usa, sa walay pagpaabot og mga merito ug mga ganti, hinuon tungod sa kamang gihatagon sa atong mga kasing-kasing. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga walay trabaho, makakitag trabaho sa labing madaling panahon. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton og mga nanag-antos, mahupay pinaagi sa kaluoy og pagsabot sa ilang mga kabanay og kahigalaan. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imuntang isipon nga takos og mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga sa tumang kasibot, naghago din hiniining kinabuhia, makadawat sa ilang angayng ganti, didto sa langitnong gingharian sa Dios. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Puno sa pagsalig sa inahanon nga pag-amuma ni Maria, sang pito nato siya sa atong pagtuaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Tangit nung amahan, katalinghugi ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan, ug sa kanunay itugot nga makaplagan namo ikaw, kinsa mo itinubdan sa tinuod ug malungtaron nga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad, dawaton unta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakramento sa panaghiusa ug panagdait, nganha sa imong kahalangdon. Kaming naghandom kang San Bernardo nga abad, nga dungganan sa pulong ug sa buhat, maningkamot unta gayud alang sa kahiusahan sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw nga to si Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagpalambo sa imong simbahan, pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o,
diha sa kahibulungang kinabuhi sa imong mga santos, ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duha ang timaan sa gugma, ingon man aron madangat namo ang kaluwasan. Nadasig kami sa bantog nilang panigingnan ug natabangan sa kanunay nilang pangaliya. Busa uban sa mga anghel, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagagungan, ang langit tugyuta sa iyong himaya. Usana, usanan sa kahitasan, dagulang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos, gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mabalikan ni. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Jose among tigdumala ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Amahan mo, mana ka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matumalang imong pagbuod, dini sa ina ay salang. Kalahuna mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Ngayon na nagapasaylo kami sa mga nakasalakan mo. Dili mo kami tumiyan sa panulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sonay, panagdait manaa kaninyo. Mga igsuon, maukini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. Ang kalanon nga mong gikalawat Ginoo nining pagsaulog sa piyesta ni San Bernardo. Magpadayon unta sa imong buhat sa pagluwas kanamo. Dinasig sa iyang panigingnan ug tinudluan sa iyang mga pagtulunan. Madani unta kami sa paghigugma sa imong pulong nga nagpakatao. Nga mao si Jesucristo among Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Itugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kaninyo, manalangin kaninyo ang gamhanan nga Dios sang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, bawno na to ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.